Dua satu, dua satu. Pociwan, pociwan, mari pocitu, pocitu. Katawan buba, buba, buba. Katawan buba. Pasayaw-sayaw, mura magtukog. Gani, murag swaki. Kamaot, merkabog. Kingaman, inggit mo sa amo? Gani. Kaya man, dili naman runuso ang pamilawan. TikTok. Cuy, mali cuy. May puciwan to ilang gimo, may puciwan. Bitaw. Aw, Kabulok na ba? Kabulok. may puisiwan. Dili TikTok. Cuy, mali ka naman po. Bitaw. Sige ka lang kamali. Kabulok. Aw, basta mauna to. Yay, kabulok. Okay, men. Form two line straight. Sir. Sir. Oh, si. Uy, tarong mo. Wala tanan. Sir, Yes, sir. Unsa man tayo na may TikToker man dire. Tara TikTok. Dire. Give me 10. Sir, wala ba ako G, Oh, unya na lang unya. Balik ka to. So karon di ata dire aron triningon ta mo. Kay ngano? Musabak ta sa girang dako. Gusto nako mga gahig lawas. Kahit di mong gusto, sir. Oo. Lamig ka. Gahil dahil gusto. Mas gahil ng lawas. di man mo dako lawas ko. Lamok man na yan to siya. Sakit. Muna yung gusto, sir? Gahi kayo lawas. Ano mong gusto, sir? Dako o gahig lawas? Siksik na yun. So karon di ata dire karon musabak ta sa girang dako. Di ni bastang gira. Kailangan nato dire kusog kayo itong lawas. Mukha og bala. Di yung matablan-tablan og di mahadlok. So, men, kaya na ninyo? Sir! Sir! Okay, men. Step forward and form a line straight. Stop. Ikaw, what's your name? Sir, iba na ako awin. Sir. Ibana Kuwawin. Okay. Ikaw, what's your name? Sir, Imelda Papil, sir! Papil. Pwede na. Ikaw, what's your last name? Kamatay, sir! First name? Pisyong, sir! Kamatay. Pisyong. Kini. Kamatay yung kontraan. Mayo. Good. Ikaw, what's your name? Buloy, sir, buloy! Pilido. Wa, sir, wa. Wa?
Waha. Waha. Sipatan. Amang inahanaan. Katawag. Ikaw. Sino pangalan? Karto, sir. Last name mo. Talisay. Ah, maayo. Ikaw, ang katawa ka man. Talisay. Ka-enjoy siya mo last name. Okay, men. Push up. Push up ba, push up. Push up daw. Push up. Push up. Uy. One, two, three, four. Kapoy man ni kayong push up eh. Isa pa natin teknikan. Sir, sir. Saman. Pabili man ka. Sakit ang Usa man din magikaon. Hala. Ulis niyo balay. Sir, salamat kayo sir. Sige, hiras ako sir. Sige, paghinay, paghinay. Ito aragado. Nagpasangil ragod. Para dyan makauli. Hindi pa push up malagi na ako makauban. Lah, diretso. Wala dito! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Lit man ka. Sir, sorry kayo, sir. Dapat hindi mo sa panay, sir. Sorry. Oh, sige. Hala. Masaya pangan. Bulit, sir! Di magasin! Bulit. Hindi magasin. Ta. Maayo gud ni. Bulit. Bulit ang kuta sa balaw niya. Magasin, unlimited magasin. Fine yun ni. Maigid niya akong kuhan. Mga tao ka rin. Break. Lah. Lastar. Andito, one. Andito. 303. 304. 201. 202. 203. 204. 205. Sir, pila mong gina ako, sir. Kay lit man ka. Sa kalibo gid imong ni ron. So 205. Nya pila pa ba? So nakakapay 795 nga push up. Lit man lagi. Tara, push up pa. Dugni. Ito na lang. Kaya pa ni. Usubok lang ni. Kaya pa. Doon na lang dyan, Noy. Congrats sa imong daan. 2 na lang. Graduate ka na. Ito, ewan ka o ba, no? Mahayo na kapahuway. Lain na plaster. Diretso. Congrats sa daan. 199. 1,000. 1,000. Kapuya gid. Tinanaw ka. Sundalo na ko ugma. Congrats! Sundalo ka na. Pasarday na kang tao. May lang kung madawat medyo mga balad at isog batanan. Di jud mama patay-patay ka na maayo mo. Kardukar. Tawag.
So, Sarge, Hello sir. Pasensyahan lagi ko ayos sir, di jud madayon atong operasyon na sa Mindanao sir. Nangaubos man jud ang bahala gipang kaon sa yatot. Pasensyahan lagi sir, di jud madayon. ha? Di madayon? Di madayon? Patay ko. Unsa sir? Dili ba din nagira sa Mindanao? Patay kay gud sa ako. Kapit kayo stop. Sapid kalibo ako. Patay ko mong tiga ka. Buto-buto ka lagi sa ako karon. Bugkag kong lagi ng kalawasan. Ha? Di madayon, Choy. Dinuang naman na. Ha? Di madayon? Okay lang na. Min! Pwede man siguro natin pag-istoryahan. Ay mo, anak! Pag-istoryan? Hindi na nga pwede pag-istoryan.